Usa ka lalaki nga nangawat og bisikleta nasakpan nga nagdala og shabu. Dulan 2,000 ka kilo sa karne sa iho nasakmit sa Task Force Kalikasan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Usa ka bus di pasahero nga nagbiyahe sa habagatang Sugbo gi-impound sa LTO. Mga papeles ug ang sakyanan wala magtugma. Imahe sa Birhen sa Fatima, mihilak og dugo, tagiya andam pagtukod og dako nga kapilya. 5 ka pulis ug usa ka opisyal gila sa kapulisan nga mga illegal drug protectors sa Bohol. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kinatibukang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Biyernes petsa 20 sa buwan sa Hunyo tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Sa nahitabong transport rally kagahapon sunod semana, makig-meeting si Mayor Michael Rama sa mga kadagkuan sa Department of Transportation and Communications. Buot niyang susihon kung nganong gipasakaan ang multa sa mga traffic violations sa driver ug operators. Ang pagigtagbo sa DOTC gisaad sa mayor sa mga nagwelgang driver kagahapon. Not only that, di pa na to, how did they arrive? Importante ka na siya. What process did they go through? Sa ilahang kabasihan, nga nangabot mo ng milyon, nangabot mo ng thousand. You don't have to instill fear. You develop respect of the law. Bus nga nagbiyahe sa habagatang Sugbo, gidakop sa LTO. Wala mutugma ang engine ug chassis number sa mga papeles. King Perez, Suginlimi. Gi-impound na kining bus sa Sunrays Bus Liner sa Motor Vehicle Inspection Center sa Land Transportation Office. Gipara sa LTO ang bus pasado alas 9 sa gabi dito sa Dakbayan sa Talisay. Ilang nasayran nga tampered ang engine number ug duha ang chassis number sa bus. Pag flag down mo na to, unsay na siyang dokumento lahi sa iya physically. Adunay 5 ka adlaw ang bus liner sa pagpasabot kung nganong wa mutugma ang mga dokumento sa nagbiyahe nga bus. No formal complaint or contest nga na-receive na mo as of this time. No? Pangusga na sab sa LTO ang pagsusi sa mga sakyanan de pasahero sa Sugbo. Ilang unahon ang pagsusi sa mga bus. Gimando na usab karon gikan sa ilang central office ang pagtugyan sa pagpanakop sa mga sakyanan sa mga deputy offices. Later, we will be devolving adjudication functions. Meaning kung may mo contest, adto na sa level nga to. Ang payment, adto na nga to. So meaning, madakpat ka sa Danao, ang magdakop ni mo, kinahanglan adto niya i-endorse sa Danao District Office. Sa samang higayon, gididan sa gobernador ang Provincial Legal Office Head nga si Attorney Orvi Ortega sa pagunit sa kaso sa Sunrays Bus Liner. Kliyente ni Ortega ang maong bus liner. Matud sa gobernador, mahimo lang silang mugunit og mga kaso sa ilang kliyente kung ang kontra ni ini dili usa ka buhatan sa gobyerno. Well, kung private person okay na kay doon na may authority sila to practice. Pero kung ang kontra provincial government, ang defending party or ang complaining party sa provincial government, then the lawyer concerned should not take the case. Unless of course if the opposing party of Sunrays is a private entity, then I can handle it because I have that authority to still engage in practice, although limited because I could not represent if the other party is a government. King Perez, News 5. Huma nakasakmit og mga karne sa iho ang Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force niadtong nakalabay nga semana. Ang Task Force Kalikasan nasab sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nakadakop og dulan 2,000 ka kilo sa karne sa iho nga giingong imported gikan sa nasod nga Australia. Ryan Sorote, Suginlimi.
Nangangkon nga way kalibutan ang tig-deliver nga si Federico Cabido nga illegal ang paghatod niya og karne sa iho sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Labaw nang wa masayod ang iyang panginante nga si Adonis Dolores. Human sila masikop sa Task Force Kalikasan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa Aviation Road Sitio Firegrass sa Barangay Bangkal kagahapon. Natigayan ang operasyon human nakadawat og tip ang Task Force Kalikasan nga dunay delivery sa shark meat nga moagi sa lugar. Usa ka semana nga gipanid-an sa task force among illegal nga kalihukan. Among giatangan din no. Then pagkakita namo nga kani nga gi-describe sa sakyanan, immediately among flag down, so among gi-intercept. Wala siguro kibaw nga do na ba na bugat nga violation, makabaw lang ko nga bugat na violation di jud ko makargana. Nagawa ka nagbasol? Waon. Pero kung kibaw pagka nga illegal, di ka muban. Di mo ba na Dugang ni Cabido nga sideline niya ang pag-deliver og shark meat ding bayran sa usa ka libo matag biyahe. Ikaunom na kini nga higayon nga mihatod siya og karne sa iho gikan sa Barangay Maricondon paingon sa Pasil sa dakbayan sa Sugbo sud sa duha ka buwan. Giingong usa ka alias Bandag nga taga-sawang Calero mao ilang hatdan ining shark meat nga dunay timbang nga 1,600 kilos og nagkantidad og kapin 21,000 pesos. Sa inisyal nga pakisusi sa Lapu-Lapu City Fisheries and Aquatic Resources Office nga karne sa whale shark o butanding o treasure shark ang ilang nasakmit o gituho ang gikan kini sa kadagatan sa Bohol. Naanda na sab sa namaligya ini nga tagud-tagurundaan aron di mailhan. Posible ni nga ilan na ng preparation na nila para galing na para galing mo naman ni paagi ni anaon kay ida man ko sa makina. No, nya ang other purpose siguro ani para dili ma-identify ug unsang klasya sa iho ana adiri. Usa ka Australian national nga nagpaila nga si Daniel Walker ang miangkon nga iya ang mga nasakmit nga mga karne sa iho. Sa off-cam interview, iyang gipahibaw nga dili endangered species ang maong mga iho og imported kini gikan sa Australia nga iyang gipamaligya sa Sugbo sud na sa napo ka tuig. Giingong kompleto kuno ang imported documents ni ini og uban pang papeles gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang maong kargamento. Bisan pa man ini, matod sa Task Force Kalikasan nga way nakapakitang business permit og permit to transport ang nangangkong tag-iya sa mga sakmit nga iho. So kung makita nato nga endangered ni siya, ato siya pasakaan og kaso nga sa Section 97 of Republic Act 8550 kining Fisheries Code of the Philippines. Wa ko magbasol. Ano so magbasol. Kun ila kong paila gaso. Wala ko may. Ay ano, wag mo kibaw. Posibleng himong buwad, timpura o larangon ang maong mga karne sa iho nga giingong naghitak sa Pasil. Sa pagkuha ni ining balita, wa pa masayt ang task force kung unsaon nila pag-dispose ang mga nasakmit nga mga shark meat. Ryan Sorote, News 5. Lalaki nga suspect sa pagpangawat og bisikleta mihilak dihang gidakop sa mga pulis kay nahadlok mahibawan sa iyang mga ginikanan ang iyang binuhatan. Nakuhaan pagyud kinig shabu. Samtang nangisyog illegal swertres ug ang mipusta niini gidakop sa mga pulis. Ray Pasaporte, Sugin Liming. Hindi ko mapiterpilagin kay may bawat ako bawat. Apatir kay. Naghilak samtang nanabunse ang naong kay nahadlok mahibawan sa iyang ginikanan. Si Ronel Dilmar, 24 anyos, taga Sitio Paradise sa Barangay Kasambagan, Dakbayan sa Sugbo. Gidakop si Dilmar sa kasuntingan ganihang kaadlawon sa may Dan I.S. Fortuna, Dakbayan sa Mandawi, human pa sa nginling nangawat og bisikleta. Atong personnel lead by sa deputy na to, Police Inspector Santos, nagkandak sila grouping. Patro sa tong AOR niya, nagian ni siya tohana na nagbitbit sa BMX bike niya, timing ni gawas ang biktima, tagiya sa bike, gitudlo ni siya. Usa ka William Pakibot mao'y mitudlo kang Dilmar ug matod sa desk officer nga nailhan ang dinakpan sa tag-iya kay gikawatan sabnig mountain bike sa miaging adlaw. Nakuha sa kapulisan gikan sa dinakpan kining blue nga belt bag nga dunay sud nga cutter, lighter, pungpong sayawi ug usa ka pakete nga gituo ang shabu. Apan matod sa dinakpan, Dili na dito. Linggo na ko kanto kala. Usa ka to paglayo sir. Wala sa mga hindi siya na nagtawa na to kay wala sir, hindi ko na buhatin sir, masura na na yung sa mga sir. Ayun, sa kapagiting siya po, saan mo na ipalita? Hindi na sa barangada sir.
Nadakpan sab sa kapulisan sa Waterfront Police Station kagahapon silang Roberto Di Mata Jr. ug Erwin De Los Reyes sa Sitio Palma, Barangay San Roque, Cebu City. Naabdan sa kapulisan si Di Mata nga nangisyo og numero sa illegal nga swertres ngadto kang De Los Reyes. Timing yan jud sa ato ang grupo sa ni responde kani si Piotr Christopher Sanchez silang grupo nga nangisyo. Pila may mga ipalit ko. Ray Pasaporte, News 5. Nabiktima sa sag nga bala ang 8 anyos nga batang lalaki sa Barangay Luz kagabi. Gingong padung na unta matug ang bata uban sa iyang ginikanan dihang duna sila nadunggan nga paka gikan sa ilang atop. Ryan Sorote, Suginlimi. Andam na unta ang uniforme sa 8 anyos nga si Von Levi Laplana alang sa iyang klase karong adlaw isip grade 2 pupil. Gingong kada adlaw, excited nga mutunga ang bata aron makaton. Apan karon, kasamtangang nakakonfine sa pribadong tambalanan ang bata human maigo sa saag nga bala. Pasado alas 9 kagabi, gitubag sa Mabolo Police Station ang usa ka indiscriminate firing alarm sa Sitio Kalibawan sa Barangay Luz. Diin sa ilang pagsusi, naigo na sa pa ang batang biktima nga daling gidala sa ospital. Matug na unta ang bata uban sa iya mga ginikanan dihang duna sila nadunggan nga paka gikan sa atop. Murang nagkakuan gubot man sila dito. Ingon mo itong bata nga, tabang ako. Mura ba ito niya, tanaw din, dugo man. Nagawa sila kay indala sa ospital. Gisuhid sa kapulisan ang punoy-anan sa biktima aron masayran kung asa milusot ang bala. Tanga ade sa babaw. Naray. Nagyud na sa sin. May pagkatungod sa yan gilingkuran. Pipila ka minutos, nakita na gyud ang gilutsan sa bala nga anatungod sa gilingkuran sa biktimang bata. Matod sa investigasyon sa kapulisan nga igo lang na nagkomputer ni akong nahimutangan karon ang bata nga 8 anyos nga naigo sa saag nga bala. Apan nakalit lang nga misinggit ang bata ug nangipakatabang sa iyang mangginikanan. Pasalamat sa pamilya sa bata, gawa kini maygo sa ulo. Giing dunay nagpabuto sa luyo sa gipuy-an sa mga Laplana. Problema karon sa kapulisan kay way nakakita og nakaila sa nagpabuto og armas. Wa kay nakabatian nga buto tay. Basta ning paka og buto to wata ka kuan ugon sa. Basta kay ning paka dito mga atop. May posibilidad ba sa distance lang? Wala say manugaan ba di sa gyud na pumoto. Patay pa ang investigasyon. Sabay karon di patay pa ang investigasyon. Ryan Sorote, News 5. Karaang presinto sa Cebu City Police Office Station 2 nga nahimutang sa Fuente Osmeña gingong gihimo nga lodge sa mga pulis. Jenky Bargio, Suginlimi. Giingong dinhi sa karaang Fuente Police Station magtambayan ang pipila ka mga batanong babay panahon sa kagabihion ug nasayran nga kuyog sa maong mga babay mo ang mga pulis nga di pa matino ang unit assignment. Ang maong impormasyon gitugan sa usa ka wa pa nagpailang batanon kinsa dunay gikalambigit nga pulisod sa maong karaan nga police station. Tungod ini, gimando sa Regional Intelligence Division ang lawom nga investigasyon sa pasangil. Ato ang sutaon nyo, atong buhatan og investigasyon no. Ato ang akong gitagaan og kamanduan no, ang hepe sa ARSOG ang akong deputy Lieutenant Grito pag imbestiga sa maong report. Matud sa hepe sa Cebu City Police Station 2 nga si Police Chief Inspector Wildemar Chu nga sukad siya na balhin nihimo na siya og ocular inspection sa karaang presinto. Mibutang sab siya og pulis pagsiguro nga wa nay makasud dinhi. Mipasalig si Chu nga siguradong iyang badlungon og silutan kung iyang masakpan nga gihimong lodge ang karaang presinto sa Station 2. Usa na nag-secure nga to sa Old Fuente Police Station. Nadili na siya masudlan og mga night dwellers, mga bata o uban pang mga anhanya gamiton, pwede mga maghantak or any activities na. Jinky Bargio, News 5. Gikalipay sa Regional Intelligence Division ang pamahayag kaghapon sa Commission on Human Rights nga miuyon sa ilang report nga legitimate operation ang gibuhat sa kapulisan batok sa drug group dito sa Bien Unido, Bohol.
Gihangop ni Police Senior Superintendent Paul Labra ang gingon sa Chief Investigator sa CHR kinsa mipamatuod nga wa sila'y nalapas nga katungod atol sa ilang operasyon. Subling gitino ni Labra nga misubay ang iyang mga sakop sa Rules of Engagement sa kapulisan. Subay sa padayong investigasyon, ilang nasuta nga ang M16 Armalite rifle nga gigamit sa grupo ni Owen Rosales pareho ra sa armas nga gigamit sa pagpatay sa hepe sa Ubay, Bohol nga si Chief Inspector George Kanya. Wala man mo gamit og pwersa ang kapulisan until such time nga na-threaten ang ilang kinabuhi. Sugod karong Lunes adto na magklase ang estudyante sa Busay Elementary School sa Barangay Busay Gym. Ang ilang eskwelahan giabandonar human gideklarar nga nagpatong sa danger zone ug delikado sa landslide. Apan nagibalhinan nga gym nasulod gihapon sa danger zone. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Human sa upat ka adlaw nga pagpanday, andam na ang Busay Gym alang sa klase sa mga tinunan sa Busay Elementary School karong Lunes. Matud pa ni Engineer Abraham Navas sa Local School Board, gamay na lang og kuwang kining siyam ka classrooms aron mahuman. Matud ni Engineer Jonathan Amit, mikabat og gikan sa 1.2 million ngadto na sa 1.5 million pesos ang nagasto sa paghimo sa mga cubicles. Start Monday, klase maklasehan gini magamit gini Monday. Paano lang, ginagbay na lang kayo. Ginagbay na lang, one eye live. Actually, na natay emergency purchase nagikan sa Local School Board. Na timing nga nakaluyan to sa Ginoo na natay budget dayan na deliver dayon mga materials. Ang Mines and Geosciences Bureau mideklarar nga dili safe ang nahimutangan sa Busay Elementary School. Lakip usab nga gideklarar nga nagpatong sa danger zone sumala silang geohazard map ang nahimutangan sa Busay Gym nga gibalhinan sa eskwelahan. Gani girekomendar nga ang eskwelahan sa Busay balhino na lang gawas sa barangay. Gimanduan sa mayor ang kadagkuan sa Solid Waste Management Office sa pagsusi kung unsay mahimo nga mapahimuslan pa ang giabandonar nga Busay Elementary School. Wapo kayo? Wapo ko expect nga mailo itong mabuhat. I'm so proud. Working intelligently, kaning conscientiously, being thought about, dili kay product of haste and there is no heart in it. May bawaan man ako na rin, maglagot na ko na. Karong Lunes gipasalig sa Local School Board nga makabalik na ang mga tinunan sa Busay Elementary School sa pagtungha ug dinhina sa bagong hinimo nga classroom sa Busay Gym. Gipasalig hinuon sa Local School Board nga safe ra ang mga bata ug magtutudlo dinhi. Leslie Caminade Vistil, News 5. Gipahigayon ang pinirmahay sa Memorandum of Agreement alang sa katukuran sa Special Science Curriculum sa Mabolo Elementary School kaganihang buntag. Gitambungan ang MOA signing sa mga opisyales sa lokal nga pangagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ug Barangay Mabolo, ingon man ang mga representante sa DepEd, Cebu City ug sa Buitis Foundation. Sud sa tulo ka tuig nga time frame sa maong proyekto, abagahon ang 70% sa kinatibukang proyekto sa gikan sa Buitis Foundation, samtang 30% gikan sa lokal nga kagamhanang Dakbayan. Ang maong proyekto mao ang pag-ayo sa science laboratory nga nahisgutang tunghaan paghatag og mga bagong laboratory equipment, textbooks, ingon man teachers training. Posibleng laing kaso na sabang atubangon ni Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes, human niya taktaka sa way igong rason ang 28 ka non-teaching personnel sa Talisay City College. Nasayran nga baguhay lang nasulbad ang isyu kung kinsay angayan mulingkod pagka-presidente sa maong tunghaan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Human masulbad ang problema kung kinsay mulingkod pagka-presidente sa Talisay City College, ang mga staff na sad sa mong tunghaan ang nag-atubang og suliran karon. Midangop kagahapon sa buhatan ni 1st District Representative Samsam Gulyas ang 28 ka non-teaching staff sa TCC aron magpatabang human sila determinate ni Mayor Johnny V. De Los Reyes nga giluwatan niya atong Hunyo 16 atol sa pagbukas sa klase. Nakugawog na subo ang mga apektadong staff gikan sa unom ka mga departamento sa TCC. Giingon mo puli sa mga pwesto ang mga tao ni Mayor JVR. Kay nagud may contract, sir. Oo, na may contract nga signed by the mayor, signed na namo, notarized by the city legal officer. Yung amo, sir, ba nga nganong wala pa mi masuldo nga ni-agree naman sila niya. Nagsugod sila sa serbisyo isip job order employees sa maong tunghaan niadtong July 2013
ug base sa ilang kontrata makadawat silang suhulan nga 12,000 pesos mga tagbuwan nga ilang madawat quarterly gikan sa City Hall. Sud sa 5 ka buwan, nadawat sa mga reklamante ang sakto nilang suhulan apan kahit lang kining miubos ngadto sa 8,700 pesos. Camp ni Dr. Cañete, sir, na sweldoan with the rate nga naa mo, sir, niya. How come karon nga mo claim na tamis amua? Nausab na ang rate, then i-terminate pa gyud ni, sir. Og isip sakop sa Board of Trustees sa TCC, nangayog katinawan ang mga reklamante kang Kongresista Gulyas. Diin matod sa Kongresista, wa siya nahibawaan nga salary adjustment og termination sa mga empleyado sa TCC nga nahisgutan atol sa panagtigom sa BOT. Hopefully makaschedule tag emergency board meeting. Hopefully makarite ang majority members of the board to the board secretary that there is a need for a meeting and hopefully call a meeting. Will you still be reporting tomorrow? Or? Kundi masolusyonan ang maong problema, may bahad ang mga gipangtaktak nga non-teaching staff nga musang atog reklamo sa buhatan sa ombudsman, batok ni Mayor JVR o guban pang mga opisyali sa Dakbayan nga dunay kalambigitan sa pagpalagpot kanila sa trabaho. Ryan Sorote, News 5. Nangayo karon si Governor Junjun Davite sa DepEd Cebu Province kung pila ang kuwang nga magtutulo sa lalawigan. Gingong duha ka klase ang gikuptan karon sa ubang magtutulo sa probinsya. King Perez, Suginlimi. Sa report nga nadawat ni Governor Junjun Davide gikan kang DepEd Province School Superintendent Dr. Arden Munisit na kumpirmar niini nga kuwang ang mga magtutudlo sa lalawigan karong school year. Kay matud pa sa usa ka magtutudlo, pagtudlo sila og duha ka klase. Mao nga gipangayo sa gobernador ang insaktong ihap kung pila gyud ka magtutudlo ang gikinahanglan sa mga tunghaan sa probinsya. Well, yeah, the fact na gi-relate rin nato, so ako pong gipahibaw si Superintendent Munisit sa situation. And I think he's aware of that because I'm sure Kinima schools have also raised their concerns sa Office Division Superintendent. Mipasalig sab si Davide nga pangitaan og paagi sa Kapitolyo nga matubag ang kakuwang sa mga magtutudlo. Apan giklaro niini nga ang DepEd mao ang gitahasan sa pagpondo unta sa pag-hire og mga magtutudlo. There are only 2 na lang teachers nga funded by the provincial government, the rest are nationally funded. Iwa man siya mo raise a possibility nga kita mo fund. Ang ato lang kung if there's really a lack of teachers yun, if necessary nga mo fund ta, we're prepared to do that. Uyon sab si Davide sa sugyot ni Munisit nga sa mga division offices na ipakuha ang suhulan sa mga magtutudlo og di na sa regional office. Which I think is okay, kay division office man under man sa province, so adto lang sa division office mo silang collect silang salaries. King Perez, News 5. Imahen sa Belhen sa usa ka kapilya sa Dakbayan sa Karkar mihilak og dugo. Mga deboto midagsa sa mong kapilya sa barangay Ocaña. Jinky Bargio, Suginlimi. Talagman din sa amo ang lugar, Mama. Wa kapugini ng teli nga makahilak samtang nangamuyo sa Birhen sa Fatima nga giingong mihilak og dugo niadtong Domingo dinhi sa pribadong kapilya nga gipanag-iya sa pamilyang Rehis sa sitio Lagang, Barangay Ocaña, siyudad sa Karkar. Panaghiusa siyang pamilya mo'y iyang gipangayo sa nagmilagro nga imahen sa Birhen. Una nga tagaan niya maing lawas. Panagkuan kaming mga managsuon unta yang milagruhan kay nagmilagro man gyud ni siya nga unta nga kami makasinabtanay na. Kaganiha ubay-ubay ang miduaw sa kapilya. Lakip na si Nanay Emalinda nga tagalungsod sa Sibunga. Tuyo siyang mianhi aron sa taon kung tinuod ba ang nanggawas nga balita. Nakita naman din naman ang istorya lang sa mga tao ba nga dinhin dapita nga lain nagmilagro na nga rin So na kuryoso ra ka. Nakuan mi na konsensya mi ba niya nga naingon ana siya. Matud ni Sonia Rehis nga wa dayon sila mituo dihang gipahibaw sila sa 5 anyos niyang anak nga si John Patrick nga mihilak og dugo ang imahe sa Birhen. Nagduwa si John Patrick dihang iyang nakitaan ang giingong milagro. Ano sa nakita mo, Mama Miri? Hilak. Hilak god. Ano ko sa ato lagi. Mo to giadto nako. Pag adto nako kay kuan man kanang tinuod man
nagkuan siya, nagkadugo niya din ang iyang mata gilugmaw ba. Tungod sa way hunong nga pag-abot-abot sa mga tao, namatikdan nga daghan na ang mihatag og donasyon. Naglaro karon ng pamilyang Rehis nga i-renovate ang kapilya aron mapahiluna og tarong ang nagkadaghang deboto. Jinky Bargio, News 5. Pangu sa Food and Drug Administration gisaysay ang mga penalty sa mga nadakpan nga namaligya og banned slimming products. Gipahibaw sab niini nga maka-cancer ang mga street food ug uban pang mga pagkaon nga naay industrial chemical dye. Dayan Gumanaw, Suginlimi. Gipresentar ni Acting Director General sa Food and Drug Administration Dr. Kenneth Hartigan Go ang mga posibleng ipahamtang nga penalty sa mga tigbaligya og banned slimming products. Kahinumduman nga nagpahigayon og pagpangronda ang FDA, DOH ug NBI ni adtong Hunyo 5 diin duha ka tindahan sa downtown area ang nakuhaan og mga gidili nga produkto sa pagpadaot. Matud ni Go, wa pa siya hatagi og update bahin sa maong kaso apan iyang gisaysay ang mga posibleng madawat nilang penalties. If they, for instance, have no license to operate, iba yung penalty doon. If they have a license to operate, but then they were trading on things that were illegal, may nangyayaring din ganon, we call their attention and we penalize them as well. Either it could be financial penalty or revocation of their license to operate. Dugang ni Go, doon nagihapoy mo palit og mga gidili nga mga produkto kay barato kini ug wa na kini kinahanglan ang prescription sa mga doktor. Panawagan ni ini sa mga pumapalit nga kinahanglan susihon kinig maayo kay makaapekto kini sa panglawas. Huwag kayo bibili sa mga fly-by-night o nagbebenta, especially do not buy online because online walang track and trace method. Hindi namin alam kung saan galing yon. If they get a product, they should look for FDA registration numbers. And then if you want to be validate pa, pasok kayo sa aming website www.fda.gov.ph. Mipahimangno sab si Go nga likayan ang pagkaon sa ginamos, gulaman ug uban pang street food tungod sa presensya sa industrial chemical dye nga makaresulta og cancer. Dayan Gumanaw, News 5. Pipila ka mga environmentalist sa Sugbo padayong nanawagan sa gobyerno na kung mahimo, ipahunong na ang operasyon sa mga coal power plant tibuok nasod. Usa ka dakong streamer ang ilang gibutang dinhi sa Skywalk sa Osmeña Boulevard aron ipahibaw sa publiko ang ilang panawagan nga ipahunong ang operasyon sa mga planta nga nagamit og coal. Matud sa convener sa Philippine Movement for Climate Justice, ilang nasuta nga ang padayong operasyon sa coal naghatag og peligro sa panglawas sa tao pinaagi sa gibuga ini nga gas. Ang maong kalihukan gipahigayon sab sa Manila ug sa ubang lugar. Usa ka position paper ang ilan nasang gipada ngadto sa kaulungan. In front of the people, they said na ang mandate ng ADB ay to reduce poverty, but at the same time, at the back of that, they are making people suffer due to the project plans that they are funding. Sukad gihimong usa ang duha ka bids sa awards committee sa Kapitolyo, wa pay nahimong desisyon ang mga sakop niini kung unsaon pagsulbad ang problema karon sa security provider. Posibleng sunod semana duna na unya sila rekomendasyon ngadto kang Governor Junjun Davide. King Perez, Suginlimi. Matud ni outgoing bids and awards committee chairman ug provincial legal office head attorney Orvi Ortega nga karong adlaw pa maghugpong ang bagong gimugna nga back ni Governor Junjun Davide. Subay sa mando sa gobernador, himuong usa na lang ang back alang sa goods and services ug infrastructure. Hinungdan nga wa pay nahimong rekomendasyon ang maong komitiba sa kawadon sa gwardya sa mga buhatan nga giduma sa Kapitolyo. Kini human gidisqualify sa back og ni Davide ang Black Pearl Security Agency ni adtong miaging semana nga nagpatrabaho na unta og gatusan ka gwardiya bisan og way kontrata. Gimando sa gobernador nga maresolba ang maong suliran kay hangtod karon mga pulis gikan sa CPPO ang gidugang sa Capital Security Unit. Desisyonan sa bakon mohimo ba og rebidding o ipadayon ang post qualification sa duha ka mga security agency nga nagtay sa bidding kaniadto. Gipasabot ni Ortega nga priority sa back meeting mao ang paghapsay sa organisasyon. Usa tukion ang nagkalain-laing taha sa komitiba, lakip na ang rekomendasyon alang sa pagpili og security provider. Supposed to be kahapon man tato among nasabutan sa mga bagong member sa back nga mag-meeting, pero
tungod sa jeepney strike, papauli ato mga empleyado, so di ta ka meeting kay wa may mo assist nato. So, usually manggod kay bag-o mang membership ang mahisgutan ana organizational meeting na kinsay ipilion nga chairman, vice chairman. Dugang ni Ortega nga posibleng makahatag na og rekomendasyon sunod semana ngadto sa gobernador. Giklaro sab niini nga makabintaha ang Kapitolyo sa paghiusa sa duha ka bak. Pangutanon sa nako sila unsa ilang pasabot maglisod kay wa man ko kakita og lisod. In fact, this was devised by the governor in order to save resources. King Perez, News 5. Laing giklaro ni Davide nga di reklamante ang Kapitolyo sa pagkiha sa DENR7 nga mapugngan ang pagpahunong sa Farm to Road Market Project sa lungsod sa Argao. Paguhay lang gidinay sa Argao Regional Trial Court ang giduso ni Argao Mayor Edsel Galios ang status quo ante ug ang temporary restraining order nga nagpasabot nga padayon ang pagpahunong sa maong road project. Gipasanginlan si Galios nga nagpaputol sa 300 kapunuan alang sa maong proyekto. Matod sa gobernador sa Lalawigan nga gitugutan lang niini si Provincial Legal Office Head Attorney Orvi Ortega nga mugunit sa kaso kay Y Municipal Attorney ang kagamhanan sa lungsod sa Argao. Kini may mga cases nga where the Provincial Attorney's Office represents the municipality, di na kinala mo agi og Provincial Board. There is already a resolution from the court denying the application. So the next step is for us to study, or if there's need to file an MR, we will do that. Gipaybaw ni Governor Junjun Davide nga gitiwas na nini ang draft alang sa executive order nga magmugna sa technical working group alang sa Transaxial Highway Project. Wa pa gibutyag ni Davide kung kinsa ang mulangkob sa maong grupo nga mao'y mo plano sa proyekto. Usa ka taas nga daan ang Transaxial Highway nga magsumpay sa matag tumoy sa amihanan ug habagatang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Apan di makapasalig si Davide nga mapatuman niini ang maong proyekto sud sa una niyang termino isip gobernador. We have actually a pre-feasibility study already. We're just fine-tuning everything, before we publicly promote it. Wala pa'y desisyon ang mayor sa Dakbayan sa Sugbo kung hatagan og extension ang temporaryo nga gipapuyo sa yuta sa syudad sa Block 27. Giklaro ni Mayor Michael Rama nga dili mahimong permanente nga mupuyo ang mga nasunugan sa Warwick Barracks nga girelocate sa maong lugar. Matod sa mayor, kinahanglan na kini mubalhin sa gitagana nila nga relocation site sa Barangay Budlaan. They know that there's not going to be a forever there. They should always be mindful that there's always such a thing as expected thing to happen. Nailad sa ilang mga kaila nga giangkatan og alahas ang duha ka negosyante. Nilibo nga balor sa alahas giingong wa na mauli. Jinky Bargyo, Suginlimi. Wa damha ining duha ka negosyante nga sa kadugayon na sa pagpamaligya og alahas dinhi sa Sugbo, mabiktima di ay sila sa pagpangilad sa ilang kaila. Matod ni Jose Roel, nahanaw ang iyang 200,000 pesos nga kantidad sa alahas kay miuntol ang cheque nga gibayad niadtong Hunyo 2. Kagahapon, diriyot sab matoy pa siyang mawad anog laing set sa alahas. Maayo na lang kay wa na makaiskapo ang suspect nga si Jonathan Baynosa. Na-recover kining duha ka South Sea Pearl nga arios nga nagkantidad og 80,000 pesos ug diamond ring nga mobalor og 38,000 pesos. Ang akong item dito ang ari ang banabana. Unay po kuno man. To naman ngadto sa unahan, murag mga tang taxi, ako gigukod. Akong gikuan nga tabang sa mga tao motong na standard, wa say kasakay naglayog mi ngadto. Nabiktima sab si Uding Mamintal kinsa gikuhaan sab og mga alahas nga 110,000 pesos ang kantidad apan wa nabalika aron siya bayran. Di pagkahuwat ko ng alas 2 PM, sige siya ko tawagan ko siya text, hindi makasagot. Yung pala nandito sa police station. Matod sa hepe sa Station 2, giandam na nila ang kasong estafa batok sa mga suspect. Iya sabsutaon kung doon na ba'y pending nga mga kaso ang duha sa laing lugar. Nasayran nga si Baynosa, dunay warrant sa Dakbayan sa Naga. So we are making some counter check and
appeal na sa ni si Miss Jennifer de la Serna kung naaba ni siya yung mga standing warrant or other cases filed against her. Ang magpartner sa pagpanikas, hugot nga mihimakak sa pasangil. Wow, di tayo mahilad, mamoy. Maligya ito ang tarong. Ilag rin gikuha na ko dito sa ngit-ngit na dahil intensyon na ko ila kong kulaton. Paghatag na ko nila, ila ko gikuhan sa Batangas, nag-hire na siya kuyog tao. Giawhag ni Chu ang uban pang nabiktima nilang Jennifer de la Serna ug Jonathan Baynosa sa pagbisita sa ilang presinto aron mas mulig-on ang kaso batok sa duha. Jinky Bargio, News 5. Negosyante nga giingong middleman sab sa pagpamaligya og shabu nadakpan sa buy-bust operation sa City Intelligence Branch sa Mandawi Police Office. Sugin Limi, Ray Pasaporte. Tulo ka dagkong bulto sa gituang shabu ug laing unom ka sachet ang nasakmit sa kapulisan uban kining duha ka cellphone, timbangan, calculator ug kining sudlanan nga gipanag-iya sa dinakpan nga si Richard Tan taga Barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo. Nasikop ganihang kadlawon si Tan duol sa usa ka motel sa may Hernan Cortez, Barangay Banilad atol sa joint buy-bust operation sa City Intelligence Branch ug City Anti-Illegal Drugs Special Operation Task Group sa Mandawi City Police Office. Apil nga gisikop ang kauban ni Tan nga si John Ray Bacalya nga taga-alumnos Barangay Mambaling. Giordiran sa Police Decoy si Tan og tulo ka bultong shabu nga nagkantidad og kapin 43,000 pesos gamit ang budol money ug gihimo ang transaksyon sud sa sakyanan ni Tan. Siya mismo mo ini kuwalidad tulog ko punto siya mismo. Ang kaning sikuan diya sa suod kay nagtirimbangay mo ni sila. Sa suod yung mismo sa sakyanan. Hindi nakuha ang kaning timbangan kang John Ray Bacalya. Duha ka simanang gipanid-an sa kapulisan ang iligal nga kalihukan ni Tan human sila nakadawat og impormasyon. Usa lang kayanong calculator kun tan-awon apan anaa sa likod ang timbangan niini. Hindi ka bantay na timbangan na ini. Ang timbangan ani is calculator. Hindi, pagtantangon nimo ang cover, ang calculator ang timbangan. Pagtantangon nimo, hindi, electronic nga timbangan. So timbangan gina siya sa timbangan gina siya. Nangayo pa og pagsabot si Tan sa kapulisan kay dili iya ang maong shabu, kundili sa iyang higala kuno nga ginganlan og Jerome. Nagsilbi kuno siyang middleman o ahente human giordiran og shabu. Di na ako ng shabu, di na ako ha. Ala ragod. Para ko ng palitag kuan. For example sa Kensan, patong na ka ba na maragay hinti ra ba, hinti ra ko ba na po. Na nag-iya og motor shop ang dinakpan sa may downtown area, Cebu City. Ray Pasaporte, News 5. Kumpirmado nga dunay mga drug protectors nga sakop sa kapulisan sa Bohol. Kini ang resulta sa gihimong investigasyon sa Regional Intelligence Division sa mga ebidensya nga ilang gikuha gikan sa napatay nga kanhi pulis nga si Owen Rosales. Jinky Bargio, Sugin Limi. Base sa counterintelligence nga gihimo sa kadagkuan sa Regional Intelligence Division sa Police Regional Office 7, ilang gikumpirmar nga unom ka mga pulis ang migawas nga drug protector sa grupo ni kanhi Pulis Owen Rosales. Giingong pulos mga aktibo sa serbisyo sa PNP ang gitudlong mga drug protector nga naglambigit sa usa ka opisyal ug 5 ka mga PNCO sa Bohol. There are few nga makasiguro ka nga magpangayuan because doon ay gipang mention nga mga amount nga gipang pangayo. But the names cannot be divulged to you because sa tanagingon this is kanang a counterintelligence watch list. Wa una ngan linilabra ang maong mga pulis samtang padayon pa sila nga nanguha og dugang ebidensya batok kanila apan iyang giklaro nga ang naasing mga personalidad maoy mitumaw sa diyang ilang gihiling ang cellphone sa namatay nga si Rosales. Atong masulti sa pagkakaroon nga dunay link ni Owen tong maong mga pangana, whether nagproteher to sila o dili mo pa na ato yung sutaon og klaro. Ang mga ngan nga ilang nakuha gikatakda nilang isumiter ngadto sa Campo Crame. Jinky Bargio, News 5.
Desisyon ng gawas nun ang tulo ka mga akusado kinsa nanarbaho kaniadto sa gipasirhang Jaguar KTV bar. Ang tulo na desisyonan sa korte nga wa makalapas sa kasong qualified trafficking nga gikasuhan niadtong tuig 2011. King Perez, Sugin Limi. Upon the foregoing considerations, the court finds accused Jocelyn Balili Hinayon, Mary Jane Ponceno, and Judith Calapon Amancio not guilty of the crime charged against them. The jail warden of the Cebu City Jail is hereby directed to immediately release. Suma sa 26 kapahina sa nahimong desisyon ni Judge Bienvenido Saniel, gipaway sala ang tulo ka mga empleyado sa Jaguar KTV nga gikasuhan og qualified trafficking, usa ka kalapasan sa Republic Act 9208 o Anti-Trafficking in Persons Act. Gawas nun na ang mga akusadong silang Mary Jane Seno nga mao'y gitudlong mamasan ug Judith Amancio nga mao kunoy check-outer sa mga GRO. Hingpit na sabang kagawasan ni Jocelyn Hinayon nga mao'y cashier sa Jaguar KTV kinsa natugutan siyang petition to bail. Gikiha ang tulo uban ang laing upat ka mga akusado nga kasamtangang wa pa madakpi human sa entrapment operation ni atong Abril 2011 diin 146 ka biktima ang na-rescue. Thank you. Ayaw na rin mo kasama. Talagang mo ang nasihas na ba? Pinatuloy ko sa tinaro ka pa. Ha? Magsabog ka. Ha? Pinatuloy ko sa tinara at ibigsa at nanandal ka. Hiling na akong pabalik ang desisyon. Desisyon ka kasi sa ebidensya. Thank you, Lord. Sa gatusan kanaluwas nga mga babay, unumra ang mi-execute og affidavit sa maong mga kaso. Subay sa hukom ni Judge Saniel, di kaigo ang mga elemento sa prosekusyon nga nalambigit sa trafficking ang tulo ka mga akusado. Labaw na nga wa ma-present sa prosekusyon ang tulo ka mga GRO nga gipasud sa VIP room. Atul sa entrapment operation, isip mga testigo unta nga dunay nahitabong trafficking sud sa Jaguar KTV. With regards to accused Seno, Amancio, and Hinayon, they are charged for offering girls for prostitution or sexual exploitation. It should be noted that offering is not defined in any of the provisions in Section 4 as acts of trafficking. Ang ilang representar were the non-victims. They failed to present the alleged real victims. That's why the case was dismissed. Actually, after the prosecution rested its case, we already feel that the acquittal is forthcoming. Nasayran nga ang namatay nga si Attorney Noel Archival mao'y abogado sa habig sa tulo ka akusado. Alang sa depensa nga dili na mahimong maapela ang kasong qualified trafficking sa laing korte kay matud pa nahataga na og acquittal ang tulo ka mga akusadong sakop sa Jaguar KTV subay sa gihimong desisyon sa huwes sa Cebu City Regional Trial Court. Ano na kaya ang judgment of acquittal is immediately final? Well, I think we're confident that there was that the evidence showed that there was human trafficking activity occurring at Jaguar. As to the merits of the specific decision here against these accused, I think we'll take an opportunity to review the decision further, and I'm sure that the DOJ will also want to do the same. King Perez, News 5. Kuangan ang gibudget nga financial aid alang sa mga senior citizens karong tuiga. Misaka ang gidaghanon sa nirehistro nga milapas sa gigahin nga kwarta. Leslie Camina de Vistil, Sugin Limi. Wa pay adlong gikatakda alang sa sunod nga distribution alang sa mga senior citizens. Apan gipaniguro sa labaw sa Office of the Senior Citizens nga mahatag ang financial assistance karong second quarter ning tuiga. Matud pa sa Pangulo sa Oscar Rolando Liaguno, nag-agad pa siya sa approval sa mayor ug kanus nila ipahigayon ang distribution. Hinuon mipasalig si Mayor Michael Rama apan mihangyo nga di sa magdali-dali kay ila pa kining hikayon. Definitely yes. Naagyoy distribution for the second quarter, no? Di lang ito dali-dalion kay dali ko da home mo to kanang sa mani kanang kalimutan sa uban ba. So nanay timing sa nagamay. Mato ni Liaguno nga napunan og 4,000 ka mga bag-ong registrants ang senior citizens karong tuiga. Gani ang gidaghanon milapas sa ilang gibudget alang sa 60,000 ka mga senior citizens.
Karundulan si tinta na ka mga senior citizens ang narehistro sa Sugbo. Magkigtagbo siya kang Konsehal Jerry Carillo aron mapunan ang budget alang sa financial assistance. Might as well ask for some or a supplemental budget should it be necessary. Leslie Camina de Vistil, News 5. Opisina sa senior citizens sa Dakbayan sa Sugbo nagplano nga patukodon ang syudad og butika. Usa ka sulat reklamo ilang nadawat nga dunay butika wala mohatag og discount. Leslie Camina de Vistil, Sugin Limi. Usa ka suwat na dawat sa buhatan sa Office of the Senior Citizen nga may reklamo batok sa usa ka butika nga wa mohatag og discount sa usa ka senior citizen. Matud sa Pangulo sa Oscar Rolando Liaguno, iyang iduso ngadto sa City Legal Office ang maong reklamo. We will conduct ocular investigation of the place, no? Atong atuon sa sihon. So at least we'll have the opportunity to also hear from their side, no? Samtang kining usa ka senior citizens gikan sa Dakbayan sa Talisay, may reklamo nga wa si hatagi og discount kining usa ka pharmacy nga nahimutang dinhi sa Dalan Borromeo. Definitely yes, importante. You know what? Naayo bang senior nga di gay hapit makaabot pagpalit sa tambal. Apan matud sa nagdumala sa butika nga si Philip Yap, mihatag sila og 20% discount sa tanang senior citizens nga adunay ID o wala. Uniform na lang namo. So 20% sa tanan, dili na siya kanang so bisan kuan nga senior di na to makukuan sa mga booklet. So mo diretso mihatag sa 20%. So ang ilaha nga ipakita sir is ang ID lang o ang reseta. Mato ni Hilda Dorado, dugay na siyang tigpalit sa butika tungod kay mas barato kini kung itandi sa uban, apan wala kini sukad mohatag kaniya og discount. Nagpasalamat siya nga naabtan sa TV5 kay gihatagan na siya og discount sa butika. Dugay na ako dire sigit palit nama ako. Wala dahil ingon man lagi siya nga sila nga discounted na ba. Nagplano ang Pangulo sa opisina sa senior citizens nga modusog usa ka proposal sa konseho aron magtukod ang Dakbayan sa Sugbo og butika alang sa mga senior citizens. Karon lang kay hinduolan mak ninyo. Karon lang nagkataon. Pasalamat gani ko kay karon lang ko nakakuan pabor nga baga nakakuan discount dire. Leslie Camina de Vistil, News 5. Thank God it's Friday, Georgia. Thank you. Yes. Maukadto ang usa ka oras nga pagbalita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!